Good morning, mayong buntag. Mayong buntag tanan, mga kaigsuonan. Padayon ang mensahe sa Dios. Ining kabuntagon. Salamat, Lord. Thank you Jesus. Salamat Ginoo ining kabuntagon. Worship you. Kumusta ang atong mga higala? Good morning, good morning. Mayong buntag, mayong buntag, mayong buntag. Ang Dios magauban ug magpanalangin sa diha kaninyo. Salamat kaming kabuntagon. Padayon ang mensahe sa Dios. Salamat nining kabuntagon. Ginoo, salamat Lord God nining kabuntagon. Salamat sa imong gugma ug kaayo sa among kinabuhi anihan usab ang imong ubos nga alagad. Padayon Ginoo nga magwali sa maayong balita aron masayod niini ang tanang tawo. Salamat Ginoo ako mga pag-ampo sa mga katawhan karon nining kabuntagon. Padayon nga na kay sikay punta sa ilang mga trabaho, magpanalangin ka sa ilang kinabuhi, magproteksyon ka, imulikay sila sa ilang mga lakaw, ug sa mga estudyante usab nag-ampo Ginoo nga padayon kang magproteksyon sa ilang kinabuhi sa ilang paglakaw karon, padulong sa mga nagkadayang mga eskwelahan. Salamat kung nag-aampo usab nining kabuntagon sa mga negosyante. Ang Diyos magpanalangin ug mag-uban kaninyong tanan sa inyong mga negosyo. Salamat. Thank you Lord sa inyong gugma, walay katapusan nga gugma. Bisan sa akong mga higala Ginoo kung nag-aampo, ano silang ubanan o panalanginan nining kabuntagon. Sa akong mga parente, imo silang gasigon, pinagi sa imong pulong Ginoo, sa imong ubos nga alagad. Salamat Lord God nining kabuntagon. Walaygon ang imong ngalan sa walay katapusan. Dinis yuta, maingon man sa langit, magtanan magaingon sa Ginoo. Amen o amen. Welcome, mayong buntag. Ang Dios mag-uban kanatong tanan o magpanalangin. Padayon ta sa mensahe sa Dios nining kabuntagon. Nagingon ang iyang mga pulong, no? Ato ang
tema karon, no? Nining kabuntagon salig sa Dios, no? Salig sa Dios, trust in God, no? Mo trust gid ta sa Ginoo. Mo salig ta sa Dios igsoon, no? Akong basahon ang mensahe karon, no? Sa dili pa nato basahon, mangumusta sa ko, kumusta sa akong mga higala ug amigo, no? Sa ako ang classmate kaniadto sa Bible School training si Pastor Pirmin, no? Pirmin Balagbes. Kumusta ka diha Pirmin? Mayong buntag, no? Asa man ka karon napita. Salamat sa imong salamat, no? Nining kabuntagon sa pagtan-aw nimo niini karon, no? Og sa ako ang mga pastor, no? Head pastor namo sa Bohol. Mayong buntag, no? Na diha ang amo ang pastor, Pastor Will Agruma. Salamat, mayong buntag diha, pastor. Padayon ang Dios nga lig-on sa kanunay, no? Sa inyong kinabuhi o sa tibok ninyong pamilya, no? O nilang Pastor Einstein, kumusta Pastor Einstein, no? Og sa iyang mama si Pastora Virge, no? Salamat, mayong buntag kinyo Pastora. Og sa tanang mga pastor diya sa Bohol, Jesus Christ is Lord, no? Mayong buntag kanatong tanan. Og sa ato ang mga pastor usab dinhi sa probinsya, tong mga amigo, no? Pastor Winmar, kumusta Pastor Winmar? Mayong buntag. Si Pastor Brownlee, kay lungsod, mayong buntag. Pastor Bustilio, mayong buntag diya, Pastor. So, si Pastor Rodel, kumusta? Mayong buntag, Pastor Rodel, no? Salamat sa Ginoo sa imong negosyo, no? Ang Dios magpanalangin sa imong negosyo, sa imong tindahan diha sa may Tag-Ibo Purok 1. Kanang gusto mo og mangitag utan, naa diha dapita, mangita mo. Palit mo diha, naa diha ang mga utanon, baligya, Pastor Rodel Wamilda, diha sa Purok 1 sa Tag-Ibo. Salamat, maayong buntag. Og sa akong amigo sa Pastor Norbel, kumusta Pastor Norbel, no? Hinaot ko nga ang Dios naa ang magpanalangin, magauban kanimo sa kanunay sa tanang panahon. Kumusta Pastor Norbel? Nakauli na ba ka sa gikan sa Plaridel, no? Kita-kita ra punta diri unya pohon, no? Inom-inom tag kape, daghantag istoryahan. Daghanta og sabutan. Salamat sa Ginoo niining kabuntagon. So dili ta maglangan kay nalangay naman kita. Atong tema salig sa Dios, no? Diri ang pulong sa Ginoo, salig sa Dios. Sa Lucas 12:22-24, no? Kini problema ni sa daghang mga tawo ning maong atong basahon karon, no? Moingon lang ko daghang tawo nabalaka sa pagkaon ug unsa pud oy ibiste, no? Pagkaon og ibiste kanang isanina ba, t-shirt, no? Daghang tawo nga nabalaka may tungod sa pagkaon og sa ibiste. So akong basahon ang Lucas kapitulo 12 versikulo 22 hangtod sa 24. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mao kini ang hinungdan nga nag-ingon ako kaninyo. Ayaw kamo kabalaka sa pagkaon nga inyong gikinahanglan aron kamo mabuhi o mahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas. Kaya ang kinabuhi mas mahinungdanon pagkaayo kaysa pagkaon ug ang lawas mas mahinungdanon pagkaayo kaysa sapot. Tanawa ang mga uwak, wala sila magpugas ni mag-ani. No? Wala sila'y tigumanan o kamalig apan ang Dios nagpakaon kanila labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga langgam.
magampo ta. Ginoo, salamat sa mensahe karon nining kabuntagon. Dalaygon ang imong ngalan dinhi sa yuta, maingon na usab dito sa langit. Salamat Ginoo. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. So, igsoon, atong hisgutan kining problema gyud kanunay sa tawo nga mao gyud gipangita igsuon, no? Nag-ingon dinhi nga no, daghang tawo nga nabalaka sa unsay pagkaon o ibiste, no? Ingon diri nga sa verse 29, ingon diri, busa ayaw kamog kabalaka sa inyong pagpangitag kanon ug imnon. Kaya mga tawo nga wala magtuo sa Dios kanunay nangita niining tanan. Igsuon, no? So ingon diri ang pulong sa Ginoo, padayon nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga, no? Unaha, Hinoon pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi o magsangkap siya kaninyo niining mga butanga, no? Ingon ang pulong sa Ginoo nga unahon nato, no, ang pagpahari sa Dios diha sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi igsuon ug ang ubang mga butang, no, ihatag ra sa Dios sa atong kinabuhi, no? So mao di ay ni nga unahon nato pagpahari ang Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi igsuon, no? Nganong inani man igsuon tungod kay daghan ang naa niining panghuna-huna nga kanunay gyud lamang gakabalaka unsay kanon ug unsay ibiste, no? So igsuon ang gingon sa sulat nga paharion ang Dios sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, no? Ug ang ubang mga butang ihatag sa Dios sa atong mga kinabuhi. Bot pasabot igsuon nga unahon nato ang Dios, no? Unahon nato ang Dios kay siya man ang tinubdan sa tanang panalangin. Unahon nato ang Dios kay siya man ang tinubdan sa tanan natong mga panalangin. For example, igsuon, no, inana sa muadto ta before ta moadto sa trabaho, unahon sa nato ang Dios sa mga pag-ampo niining kabuntagon ay pata moadto sa atong mga trabaho, no? So dili lang kay inigmata nato igsuon ang atong hunahuna nga tuwa dayon ta sa trabaho, tuwa dayon ta sa pagpangita, nalimot ta nga moampo patas Ginoo, nalimot ta nga muhatag pata og pagpamalandong sa Ginoo, na siya may atong unahon matud pa sa iyang mga pulong, no? Sa verse 31, siya may unahon nato igsuon, no? Before ta moadto sa atong mga trabaho. Tungod kay igsuon sa mga tawo nga dili magtotoo sa Dios, kanunay lamang kining gihuna-huna. Kanunay lamang gihuna-huna ni unsay bisti, unsay kanon, no? Igsuon nalimot nga naa pa daytay unahon labaw pa sa pagkaon, labaw pa sa bisti. Ang atong Ginoong Hesukristo tagaan natog panahon sa atong mga kinabuhi. Nganong ingon ani man igsuon kay daghang tawo karon nga nakalimot sa Dios, no? Daghang mga tawo karon nga wala nila unaha ang Ginoo, no? Nagkabalaka kanunay kada adlaw, sunod tuig mao ra gyapon igsuon. So matod pa ni Hesus diya sa Mateo 4:4 gani ang kaaway nga si Satanas man gyud mo iyang gistoryahan niini, ingon siya
Dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundili sa pulong usab nga mugula gikan sa Dios igsuon, no? Gikan sa baba sa Dios. So dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundili sa pulong usab nga mugula gikan sa Dios. So igsuon dili sayop nga manginabuhi ta para sa atong gikinahanglan sa atong lawas. Ang nakasayop igsuon, wala nato unaha ang Dios, wala nato pasidunggi ang Dios sa atong kinabuhi, no? Giuna ang mga panginabuhi kaysa Dios. Matod pa ni Jesus, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundili sa pulong usab nga mugula gikan sa Dios. Mas gihatagan og prioridad ang pulong kaysa pagkaon igsuon. Sa sulat ni Jesus sa Matthew 4:4, sa dihang nagkiistorya sila sa kaaway nga mo ang yawa igsuon, no? Ingon si Jesus diha, makita nato sa iyahang sulat nga mas gihatagan og prioridad ang pulong kaysa pagkaon. Og daghang tawo walay pulong sa Dios, mo nay problema igsuon nga daghang tawo nga wala diha kanila ang pulong sa Dios igsuon, no? So importante kaayo unahon nato ang Dios, no? Bot pasabot musalig yun ta sa Ginoo, no? Musalig tas Ginoo kay siya ang tuburan sa tanan nga panalangin, no? Before ta moadto sa panalangin, before ta moadto sa mga panginahanglanon, unahon sa nato ang Dios og saligan usa nato ang Ginoo igsuon, no? Amen. Salamat sa Dios niining kabuntagon kay kasagaran matod pa siyang pulong, kasagaran nga gahimo niini mga tao nga dili magtotoo sa Dios, no? Ingon diri sa Lucas 12:30, kay ang mga tao nga wala magtuo sa Dios kanunay nangita niining tanan, no? Kanunay nangita niining tanan. Mga tao nga dili magtotoo sa Ginoo kanunay lamang nangita niining tanan para sa lawas, no? Nalimot ba ta igsuon nga aduna usab kita oy kalag, no? Aduna usab utay kalag, ug ang pagkaon niini maong pulong sa Dios, no? Dili lamang puro lawas ning atuang mga kinabuhi. Amen. Kining lawas ang gikinahanglan niini ibiste, sanina, t-shirt, pantalon, short. Kining lawas ang gikinahanglan niini mga pagkaon sa matag adlaw. Pero igsuon sultihan mo nako nga aduna usab utay kalag nga gikinahanglan sa maong pulong sa Ginoo. Tungod kay si Jesus nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundili sa pulong usab nga gikan sa Dios igsuon. Before ta moadto sa ato mga trabaho igsuon, unahon sa nato ang Dios, magampo sa tas Ginoo, mangayo sa tagtabang ngadto sa Ginoo, meaning ang Dios giila nato nga wala gid tay mahimo ug wala ang Dios sa atong mga kinabuhi. Amen. Akong usbon, ilhon nato ang Dios nga wala gid tay mahimo ug wala ang Dios sa atong mga kinabuhi. Igsuon, nganong ingon ani man ang mensahe sa Dios karon nga kabuntagon, tungod kay daghang mga tawo nga nagkinahanglan usab og pulong diha sa Dios, no? Pulong sa Dios. Kay dili raman puro lawas ang maong tawo, aduna usab sila'y kalag og espiritu. So nagkinahanglan kita og pulong sa Ginoo igsuon kitang tanan dinhi sa kalibutan. Igsuon, no? Importante nga masabtan nato unsay gusto ug unsay plano sa Dios sa atong mga kinabuhi. Gitudloan ta niya sa Lucas nga musalig ta diha niya, no? Musalig ta
Unahon nato siya. Unahon nato siya, alagaran nato siya, simbahon nato siya, ampuan nato siya, ilho nato siya nga siya lamang ang Dios nga gipadala sa amahan dinhi sa kalibutan, no? Aron muluwa sa atong mga kinabuhi igsuon, no? Mao na ang atong Ginoo. So igsuon kining problema, no? Problema kasagaran sa mga tao kining pagkaon o kining ibiste ato kining tukion igsuon, no? Kining ibiste igsuon, no? Mao gyud kanunay ang giunahuna, no? Daghang mga tao nga maoy hunahuna ni igsuon, pero dili sayop, ang nakasayop lang niini nga nalimot na nga adunay Dios nga labaw pa sa biste igsuon. Adunay Dios nga labaw pa sa atong pagkaon matag adlaw. Igsuon atong tagaag prioridad, priority ang Ginoo, ang pulong sa Dios, atong tagaan kini og priority igsuon sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi kay nasayod man kitang tanan nga dili lamang kita mupuyo dinhi sa kalibutan hangtod sa kahangturan. Adunay puy-anan destinasyon nato igsuon kung kita na bilong nas Ginoo, nas Ginoo kanang gingharian sa Dios igsuon. Importante kaayo na sa atong kinabuhi. So ayaw mo sugot nga mawagtang ta niining kalibutana nga wala ta oy gugma o wala tay pulong sa Dios igsuon. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ako mong pahinumduman, dili sayop ang mangita sa pagkaon, dili sayop ang mangita sa ibiste, ang nakasayop niya na igsuon og nalimot na ta sa Ginoo, no? So dili sayop ang tanan, no? Ang nakasayop lang kay wala tay pulong sa Ginoo, no? Ipausob ang atong mga panghunahuna nga unahon dayusan nato ang Dios, ayha pa ang mga butang nga ato ang mga gikinahanglan. No, igsuon nganong inani man unahon nato ang Ginoo ayha pa ang mga butang. Kay siya man ang nagtag-iya sa tanan sa books of Genesis, gibuhat niya ang tanang butang sa kalibutan, no? Gibuhat niya ang tanang butang sa kalibutan. So kinsay nagbuhat? Ang Dios. So siyempre igsuon siya giangay natong unahon ug siya gyoy atong unahon igsuon, no? Ay patamo adto sa atong mga trabaho igsuon. So mao na ang giingon diha sa Lucas 12 versikulo 22 hangtod sa 31 igsuon, no? Dunay mga problema, no? Dunay problema kapobre sa pulong, no? Why pulong sa Dios igsuon? Namatay na lang ang uban, no? Wa gyud pobre gyud pulong sa Ginoo, wa gyud in town. So ayaw ninyo palabya ang panahon niya ang pulong sa Dios nga nagkinahanglan mo igsuon sa tinuod sa inyong una-una makaingon mo nga wa mi ka kinahanglan, pero sa tinuod nagkinahanglan gyud mo niini igsuon. Kay matud pa siyang mga pulong, luoy kayo ang tawo kung tuwa sa impierno ang tawo igsuon, no? So importante ang pulong sa Dios sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Unahon nato siya, alagaran nato siya, simbahon nato siya. Nining adlaw nga Domingo, no, atong simbahon ang Ginoo, atong alagaran ang Dios, no? Kay siya lang ang Dios nga atong gikinahanglan matag adlaw. Wala tay mahimo ug wala ang Dios sa atong mga kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Ang pulong sa Dios pahimangno karong kabuntagon nga angay gyud ang saligan, angay gyud siyang alagaran, no? Angay gyud siyang unahon, no? Tungod kay nalimot ang mga tawo pagmatas buntag ang giuna-una
Wa ko kabalo kung unsa inyong mga panguna-una nining kabuntagon, pero naay maayo igsuon. Unahon gyud nato ang Ginoo diha sa ampo ta, basa ta sa iyang mga pulong. So, mao ang Biblia. So, tungod kay ang pulong sa Dios mao man kining naa sa Biblia, no? So, unahon nato ang Dios, no? Mamalandong ta ayha pa ta moadto sa atong mga trabaho igsuon. Salamat nining kabuntagon. Ang Dios magpanalangin ug mag-uban kaninyong tanan. Ang Dios magpanalangin, mag-uban kaninyong tanan. God bless. Ang Dios, no, hangtod sa kanturan, magpadayon ang iyang gugma kanato, dalaygon ang Ginoo nining kabuntagon. To God be the glory. Salamat sa Ginoo.